Kinabuhita walay siguro, abang kamatayon sigurado. Yaw pagsali sa imong kaugalingon, kay patandon ka pa nailayo sa kamatayon. Daghang mayog lawas, kinabuhi nakalas, apan sa kaluwasan ng pagyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapagyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, kita tanan mo atubang sa hukmanan ni Kristo. Tanang binuhatan, maayo og dautan, itatanan iya pagahukman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapagyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kinabuhita walay